everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ang nasigdo mo siya. Gipusan ko mo nagsiligod. Mayo kay daghan imong gipusa ang sili. Nga eh. Paghanda na sa kaon, oy. Oh, dahil tubig ko. Imnig tubig. Ha? Oh, Dero, inom. Dawat ang baso. salamat, Parts. Sige, inom dayon para makuhaan ang kahangay mong gibati diya. Ang ani ay. Nga naman. Pangita ko anis gibuhat imo, Part. O, unsa? Minyo lang ta ba? Unsa? Bito, Part. Minyo to. Ay, bugal-bugal, part. Para nakasilbi lang tanimog hamubong higayon. Bugal-bugal dayon ka. Pati, ay. Tabang ra ko nimo. Isip bawa sa imong paghatag ugasa sa akong birthday. O mo ko magdahom. Mahinumdum ka na ko sa akong birthday. Part. Lo, Port Franco. Hila ka? Nauna lang kong nanay. Bart. Para ko'y makita ang nanay nga. Masusapinday maglakaw. Bart Franco. Para ko'y makita nga. Para ko'y mabati nga. Yaw-yaw ni nanay nga. Usahay. Magkayungit lang. Tungod sa kupog. Bart ay palapi, Bart. Gusto na. Bart, wala ko'y nanay. Wala ko'y nanay. Paparayag na ako. Umuday nga. Pinakagwapo ko sa tanang lalaki sa tibuong kalibutan. Bart. Serious na namin kay Bart. Ako ang pinakagwapo pero para niya ako'y kinagwapuhan kaysa uban. Pero para sa uban, Bart, ako'y usak labing patignaw. Ay na silang paminawa, tuom ka na. Okay na, Bart. Pero ako mas lubong nanay. Mingawa na ni mo ba, no? Ako lang usa. Magtukong sa lantay. Maglingkod sa lantay. Laban, Bart. Inom sa inyong tubig, oh. Aron maluag-luag ng imong gibati diha. Mo, tubig. Salamat, Bart. Uy, kuande ay. Nanawag na ko si Kap Dani. Makahuwam ka sa sakyanan sa barangay para sa lubong ni nanay ni mo karong Domingo. Salamat, Bart. Franco, Oh, Miss Babes. naa ang akong pick-up nga sakyanan. Gikargahan na sa juice ingon man sa Mitrol para snack sa mga tao nga muhatod sa lubong. Ba? Salamat, Miss Babes. Franco, Oy, Chris. magpakaon na sa mga tao. Nakluto naman si Andy. Oh, naran niyo, Chris. Oh, sige, pakana ang mga tao. Miss Babes, niya na day ka? O Andy, ako may nag-drive sa pick-up nga gikargahan sa mga juice ug Mitrol para sa snack sa mga tao ba? Uy, hala, salamat kay Miss Babes, ha? Magpakaon na tapart, Andy. Oo, Chris. Tana na. Biyaan sa tamo, Miss Babes, ha? Okay, Andy. Maayo kay niagid sila si Andy ug si Chris. Nakatabang sila nimo. Oh, Miss Babes. Og nimo sab. Wapa mo, but sakay akong baton. Jesus, tinabangay lang good. Unsang oras ang misa? Alauna. Alauna ang misa. Alas 11 na ba ya? Pila lang ka oras ang nabilin nga. Makakita pa kong nanay. Franco, Franco, Oh, Chris. inom mo ng tubig, oh. Init kaayo ra ba? Mula ka para batag mga 15 minutos. Una maabot sa sementeryo. Salamat. Salamat inyo, Chris. Okay, last view na.
Human og tanaw sa mga tao. Itunod na si Franco. Oh, Miss Babes. Mga silingan, salamat inyo. Wa na nanay Mikay nga palahubog nga inyo makita. Franco. Oh, si Sir JC, oh. Si Sir JC nga uyab ni Miss Babes na, ah. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Asa na pita? Naasalo yung bahay, no? Di ba? Okay. Usbo na ako. Salamat inyo nga mihatod sa lubong sa akong inahan. Ni Nanay Mikay. Kung niya magali, ang tao nga nagpasipa ni Nanay Mikay, manggandam siya. Tungod kay, bilang na ang oras niya. Bart, Diyos, Nanay Mikay! Ni aday ka? Atod lang ko ba? Pagsimpatiya sa mahitabo. Wa ka mo doli, Franco? Di na kinahanglan, maikaw ko. Total na amsa ka. Okay. Miss you, babes. Miss you. Excuse me, una, JC. Ako na ipa-distribute ang mga snacks nga nagatod. Babes, miss you. Tiking na kay Leo, kay. Oh, wow. Maupay na muna pagpa-distribute sa snacks sa mga tao. Franco. Franco, ni anata. Oy. Sorry, babes. Nakatulog ko. Maulagi. Ikaw man ni drive. Ito sa amo. Ni anata. Miss Babes, hangyo lang muna ko, bi. Sige, unsa man na. Tiwaso na sa akong pangatsing nanay. Di lang muna ko ma-duty. Way problema. Okay ra, Franco. Oy, kinsa man ron? May nagturbel man? Unsay? Ay. Say babes na. Wala ra ba diri, sir? Makag na sad ka. Wala, sir. Ay! Wa diri si Miss Babes. Kung mawasa rin siya. Tuwa sa ilang Franco. Kung saan siya dito? Gikuyugan ni Miss Babes si Franco sa mga kagulanan ni ini. Sige lang. But Andy, di ra makadiri. Uy, palayo magalang Franco, Miss Babes. diri lang ko, eh. Di lang ko magpaduol ni Miss Babes kay sakit ang dughan ko. Mao ba? Pero may ta magpaduol. Sa mo itong kaibo nga na, sige tagduol. Igo antas pangandoy. Pangandoy nga way katumanan. Ay, aparihas ang atong gibati. Pero bisag, wa ko'y luna sa kasing-kasing ni Franco, no? Pero, nagpakita kong pag-unong kaniya sa iyang kasakitan. Kidnapon ko na balang kaha na si Babes, no? Unsa? Imong kidnapon? Og si Franco? Akong tagiton og akong bilanggoon. Oh, Chris. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.